Ang buntag mga katutski. Hindi nga kabuntagon. Itong pasalamatan ang din. Yan ang kita ng ikaw. Alam ko sa itong pagpadayon sa itong mga buluhaton ng adlaw. So karon nga buntag mga katutski ang mga kaigsunan sa Iglesia sa Lumbo, mga diakono ug diakonisa nagkahiusan ni karon dire alang sa among mga pagpahina, no? Matod pa nila daw troho nila og plaster ang mga tanom. Ila ginisan og mga yuta nga tambok para nga mas nindot pag yun niya ang mga tubo. So ato ipakita sa inyo mga katutski ang mga nagsugo na sa paglihok araw. Ang uban anito as ubos. Ayun ang uban pod na dire alang sa pag-andam o pagkaon abdi kay mo kusinero. Mo na mo mga kaubanan sa mga kuan. Shout out sa Irlandia. Mga kaigsunan mo sa kaubanan mo sa sanay diakono ug diakonisa. So mga katutski ni kabuntagon kami naghangyo ninyo nga inyo kami ubanan sa among buhat ini nga adlaw. Am kusinero nga katutski pasan og bugas. Okay. Pagkariko ay kadi. Nakita mo ba ang hindi ko Bakit ito manok ba? Kamu kayo. Ay, naman yung magsilbi ng tiguwang. Sakit hawak na. Ay, di ko na nandiyan nagagmay babaw. Ay, gagmay lang ba? Murag tuwa sa kuan ay sa mga bata. Ay tuwa isa dahil kuan ako. Okay, kuha sa akong bangko mga katutski nga gagmay kay hindi panduan ta day usa day banan nga sakit ang hawak. So morning mga trabaho na mo dre mga diakono diakonisa pag-prepare kanunay sa mga gamiton din sa Solos Iglesia sa mga pag-decorate sa ano? Huwag mo nagapoy ko pero di pa pwede babunga. Ano? Pwede nga bungkag mo no? Malay uban. Oo? Gapo na, pa na matisting ito sulod ba? May pa man. So, ako lang na-i-plaster niya mo ang video mga katutski ha. Tingali ako lang i-open yung pagbalik ko niya sa mga pag tugod na sa tanang nga buluhaton.